Good morning once again. Ato lang tagaan og pagtagad karon ng atong Bible verse of the day. Kining Psalms 122 verse 1. Ingon pa ni David, I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. The question is, nababatay kalipay nga muadto ta sa balay sa Dios? I hope na tanan ang tinuod nga naay kalipay nga muadto sa balay sa Dios, ang tinuod nga nakasinati sa relasyon diha sa Dios. So kung ikaw anak na sa Ginoo, ato gyung obligasyon ang pag-adto sa balay sa Dios, kay mao kana ang atong buluhaton. Ingon nga mga anak sa Ginoo, muadto kita sa balay sa Dios. So nindot kayo matagaan nato pagtagad ang pag-adto sa balay sa Dios. Kay gusto kag tinuod nga kalipay, ang pagtagad sa panimbahon o ang pag-adto sa balay sa Ginoo. Ana lang no, tagaan natong panahon ang pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo karong kabuntagon. So thank you for watching.